Paghigpit sa seguridad sa mga pantalan taliwa sa kampanya kontra NCOV. Atong sayran pinagi sa live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, dili lang sa mga pantalan apan lakip na sab sa mga tanan mga facilities dinhi sa rehiyon gikinahanglan gyud ang hugot nga kampanya kontra sa novel coronavirus. Karong hapon nagpatawag og tigom dinhi sa Cebu Provincial Capital si Governor Gwen Garcia tali sa mga stakeholders sa shipping industry. Lakip sa mitambong ang mga opisyales sa Cebu Coast Guard, Cebu Ports Authority, Maritime Industry Authority ug ubang mga stakeholders. Lakip na sab ang kapulisan. Nanawagan ang gobernador mas pahigpitan pa ang lakang ipatuman sa mga pantalan dinhi sa Sugbo aron kalikayan ang pagkatapgyod sa novel coronavirus. Taliwa sab kini kun hinduman sa abiso kagahapon sa Department of Health sa ilang pahibaw ni atong ikatulo nga nagpositibo nga kaso sa NCOV dinhi sa Pilipinas nga mibiyahe ni siya gikan dinhi sa Pier 1 sa dakbayan sa Sugbo misakay og fast craft paingon didto sa lalawigan sa Bohol. Nang hinaot ang provincial government nga mupatuman gihapon og higpit nga mga measures ug mga lakang susama sab sa gihimo sa airports ug sa uban pa nga mga ahensya ang nagduma sa shipping industry aron kalikayan ang pagtakboy ug pagkatapa nining novel coronavirus. Samtang nagpabilin Bob ang gidaghanon sa mga persons under investigation sa DOH-7 sa 29 dinhi sa Central Visayas. 21 niini ang nahimutang dinhi sa Sugbo, usa sa lalawigan sa Bohol ug 7 sa Negros Oriental. Mao kanang latest Bob gikan dinhi sa Kapitolyo. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.